sa ka. Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking ti paminaw, ining handumanan sa usak awit. Ingon man sa mga artista nga magkatag og kinabuhi ning akong kaagi. Tawagan ako sa pangan ni Casey, 29 anyos. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit kinakuluhan, Fixing a Broken Heart. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ang napadasa ang kaagi karon, makining usay ka babae nga nagpuyo sa Tuburan Sur, Danau City. Nga tumatatampo, nagdasangan na Casey. Nakahuman ka na gyud sa high school. Unsa may imo plano? Mupadayon ka pa ba sa imong pagtuon sa kolehiyo? Unya na lang ka kumupadayon sa kong pagtuon, ma. Gusto kong magtigom una. O gusto pod ko nga makatabang ninyo ni Papa. Aron sa ba nga makapahuay-pahuay mo og gasto ni Papa, ma ba? Ay, pagkabuotan mo, anak. Swerte kay Miss Papa nimo tungod kay masinabuton ka. Pinangga kayo tamong Papa, ma. Ma, gusto lagi ko manrabaho sa Bohol. Kana kung musugot mo si Papa. Day, kalayo basad nimong applyan. Kung maunsa ka dito simbako, sao naman lang. Dili may makaatiman nimo tungod kay layo kaayo ka na mo. Ma, ayaw lang gud ka bala ka. Salig lang gud mo nako. Aron makatabang ko ninyo. Casey. Maayo gani kay nadawat ko din sa kong gi-applyan sa Bohol. Isip sa ka-sales lady sa usa ka tindahan. Maayo sad gani no kay buotan na ako mga amo. Magbinuotan ko din aron padak-an pagid ang akong sweldo. Aron sa matabangan ko silang mama o papa. Agwantahon ko lang gyud ang akong kamingaw nila. Uy, hala. Niring ang cellphone? Tingali sila si mama o papa ni. Oh, number naman ni. Kinsa man ka ni? Hello? Hello? Maayong adlaw. Sige sa din ni palihog. Basin, na-wrong call lang ka. Ako din ipagnon ha kung dili ka dahin mo tubag. Sige naman lang hinuon ka paminaw sa kong tingog. Hello, Casey. Oh, kinsa ni? Si Jake ni, oy. Kumusta naman ka diha? Nadi ka sa Bohol, ron? Oh, Brad. Ikaw madaay ni uy. Niya in town. Gimingaw na gani ko nilang mamag papa. Hasta sa akong manghod. Nauli na di kagikan sa iligan? Oo, nauli na yung taon, Brad. Karon lang yun. Napa magana ron ko sa barko. Naglaway pa. Maayo hinuon. Kita-kits lang yata po, Brad. Sige, Brad. Sure. No probs. Basta, amping biya diha, ha? Kay, love bete ka. Unsa to, Brad? Love ko nimo? Ayaw na pag inamaw diha. Watay unay, Brad, oy. Duklon magyuti ka ba kung magkita ta? Bantay ka lang yun ako. Wabit ako mag-D.A., Brad. Dugay ra kay kung nakagusto ni mo. Huwag katawa, matali mo, Brad, oy. Ayaw gani pag binuang diha. Klaro man kayo ba nga, imura kong gitripan? O sabi mo nagustuhan ako ba? Wa mo good, Brad. Love yun ka, Brad, sa una pa. Tungod kay, simple ra ka. Simple ra ka nga babae. Nga, dili arte. Buutan, bagid. Gusto ko, Brad, nga mag-auyab ta. Huna-huna sa ako, Brad, ha? Kung angay ba't ikang sugton? Sige na, oy. Kaya nagtrabaho pa ko din Text-text lang ta. Oh, sige, Brad. Amping ka, ha? Love you. Sige na, oy. Bye. Kumusta na ka sila mga magpapa, no? Akong tawagan, Pe. Nak, kumusta naman ka diha? Okay ra ba ilang pagtratar nimo?
kadiyot na ako ning loudspeaker ha. Para makadungog po sa papa nimo. Sige, ma. Ni bibi, ako sabi, ako may istorya, bi. Aday, pag-amping biya diya, ha? Kay bao biya ka. Layo kami sa mama nimo. Pa, ma. Mauli ko diha. Kay gusto ko ma-apply og trabaho. Suwayan ako sa Mitsumi, ma, pa. Basin pa daig hiring sila. Maayo hinuon anak. Aron duol ka damo din he. Unya si Dodong, ma, nga kumangod. Sige, eskwela, ma. Ay, uday, uy, para buyak. Nagkugigid sa iyang pagtuon. Maayo hinuon, ma. Sige, ma. Mubalik na ko sa kong trabaho, ma. Amping mo diha, ha? Bye, nak. Ang tingpo diha. Salamat in taon. Nga, naibanan ka na akong kamingaw nilang mamagpapa. Ay, mubalik na ko sa kong trabaho, be. Oh, si Jake. Hello? Hello, Brad. Kumusta naman tong akong ingon nimo? Sige, God. Ato lang suwayan. Pero, dili ko ka-assure ni mo, ha? If mo-work out mga tong relasyon. Muli na sa trabaho ko, hapit na sa ato. Mao ba? Mayo noon. Magkita na niya ta dinay. Sige, Jake. Bye. Dali aras panahon, uy. Makauli na gid pa ugma. Ay, maliko na ko, bi. Kay sayo ra ba mo biyahe ang pampot nga akong sakyan? Matubos ako kadiyot. Kay indot kayong huyoy sa hangin. 3 hours pa sa bitaw ang biyahe. Oh, uy. Kadagan kong message ni Jake sa akong cellphone. Ay, saan nakatuog ko? Akong basahon. Brad, na ako sa usa ka pantalan kung asa ka manak. Nisugat ko nimo kay excited kong makakita nimo. Oh, nakilain. Brad, nasuko ka? Wala naman ko kamuritalay na ako. Sige, maghuwat na lang ko nimo din sa pantalan. Uy, hala. Kapit ang rimulong ko ang pambot nga akong gisakyan. Ay, o ako kasabot sa kong kipati. Mura man hinuon kong namugnaw nga nakulpaan. O ako masayod kung tungod pa nis ka-excited or kahadlok. Nalipay kay kung nakita agad, Brad. Kaulag mayo, ha? Ako rin mo bayad. Ha? Ayaw na, Brad. Uy, ako ra. Ako lang, Brad. Alam ko kaikog di agad. Kaunog mayo, ha? Sige na. Aron, manakaw na ta. Moderate kag uli sa inyo, ha, Brad? O, Brad. Aron makapahuway ko. Kay mga apply man ko og mas Mitsumi. Mayo yun naman. Kuyugan tayo sa inyo, ha? Brad. Uy, time pa. Nanugod in taong gakuyog man mo. O sa man nagtaban mo? Ito. Tingali pa yung nagtaban mo, ha, Kisi? Wa taon maoy pa. Iya ko gisugat sa pantalan, ma. Maong gilahos na lang sa si Denise ato, ah. Manay tinuod, sir. Ha? Ma, tuod. Muadto ko og Mitsumi ug maa. Mutay ko og exam, mamasin ko. Mao ba? Nahala, sige. Good luck. Mayon tag makapasar ka, anak, day. Maayo unta, ma. Sige lang. Ato nang iampo. Maayo gani kay nadawat na ko din sa Mitsumi kato nang apply ko. Naanas Jake, nagatang na ko iskawas. Ting pauli naman ron. Siya magini mo kuha og hatod na ko. Magawas na ko. Oh, Jake. Nganong imo mo kong gitatanis mabugnaw nga dapit, oy. Kasi, nakasiguro kong malipay ng duhaan, eh. Jake. Kasi, Jake, wala ko itong haisa kong binuwan nga sakit. Nagtuogi kong maptos ko. ayaw ka bala ka. Magpakasal ko rin mo sa labing madali. Tinuod? I love you. I love you too, babe.
Unsa? Nagduda kas imong bana? Mauna, ma. Niabot na kita kong kikadlokan, ma. Mura mo siya pero may busy sa iyang cellphone. Uy, delikado na. Tanawa na yung cellphone. Tingali, may gikabuangan na ng lain. Ah, Kung wala siya gitago, hindi siya mahatog papakita siyang cellphone. upat na may katuig ni Jake. Masukan. Karon pa kong kibati og hadlok. Oh, ang iyang cellphone aras kama. Akong tanaw na. Oh. Kinsa man ang account sa Facebook nga nakalagin siyang phone? Pangalan man sa among anak. Oh. Naghimo siya gaming account. Basahod ko ang mga messages. Na-message sa babae. Lin ang pangalan. Kinsa man ka ni? Oh. Kadaghan nila konfo. O mahal pag ginang ilang tawag kanay. Kinuo ko. Nagluib akong bana na ako. Hayop ka! May mga batasan! Ito na ka na yung babae sa Saudi! Kung ako magsusi sa imong cellphone, dili ko mahibaw kasi ganun yung video call! Pero ka pa si mong babae nga single ka! Casey, nasintal ako. Tintal! Ha? Ang bini mong cellphone! Ang bini mong cellphone! Ay, lugod ko ang akong cellphone. Ang bini! Ngano na ni password? Buhi ko! Akay batasan! Nagluib ka na ako! Kuhaon kong sundag! Ha? Casey! Di nagsundag! Bisag wala ka pas kwarto! Sudlo! Tagyot ka diha! Nasindang! Sama! Buhi ko! Gago ka! Wakay kabahos! Dayos ko ha! Mata mo! Malungoy ka! Ako nang gipamutos sa imong mga sinina. Usilan man, nga maguba atong pamilya. Mas mayo pang uli na lakas inyo. Day, ayaw nagbuhata. Huwag ko magkahom nga mabuhat mo ni namo si mong anak. Abino ko sa una nga kasaligan ka pagkatao. Buang ka man di ay. Karami nagdagbisit sa tong pamilya, oy. Huwag kayo kabaho sa kong pag-atiman ni mo. Kuhang pa ba akong papel sa akong pag-asawa niya ni mo? Ha? Day, sa luha ko. Dili na mo usab. Natintal ako. Promise. Magbagunod, Day. Sakit kayo, Jay. Sakit kayo nang imong gibuhat na ako. Day. Ako na siyang gipasaylo dayon. Pero dili og dili na gyud ko mosalig pa niya. Kung doon naman, 50% na lang siguro. Manghinaot lang ko nga dili na gyud niya usbon pa. Kay mauna na ang time nga iyag yung mahayan siyang tibuok kinabuhi. Nasakitan kay kus na hitabo na mo. Nga unta, nagtinarong man ang tako niya. Kamong mga lalaki, tarong nga og panggaang inyong asawa. Ayaw usiki ang panahon nga imo pasinggi kakuyog. Tungod kay ang pagmahay naas uwahi. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawag lang ko ninyo sa pangan nga Uting, 14 anyos. Itago na lang ang akong address kay mauwaw ko. Punto medical kining akong suliran. Bahin kini sa nahitabo sa akong tutoy. Aron inyong hisabtan, sugdon ko adtong 12 anyos pa ko nga maupay pagpamukol nako. Ingon ini ang mga panghitabo. Unsa man yung plato dire oy? Hindi ninyo hugasan? Patilapan lang ninyo sa ireng. Kan! Gas itong plato dito yung ting. Anong ako may muhugas mga plato nga? Ako may nitabang ni mama mag-andam sa lamisa ganina pagpangaon na to. Kung isipan kay ko eh. Kwintadura, gikay na siya sa trabaho eh. Ayaya ni mo no? Sige lang kagduha diha sa imong cellphone. Mundang lang kag mukaon, guman ni mukaon balik sa kanang cellphone Ano nimo. magbuhat man dyan ka?
Labaw man pud gani kang nagsige lagi diha. Pero ni trabaho man ko. Ikaw gyud kay wa. mo diha? Di gyud mo mukihon. Kay imbarguhon ko na inyong mga cellphone diha ron. Lakaw na kuya, hugasin na tong mga plato. Ano? Ikaw pag kalagot kay ko. Aray! Sakit na kong tutoy. Unsa man na? Awa maay, si Kuya Neil ay nukmag og tutoy. Di unsa ni imong manghod ha? Nel, Kalagot ka na shooting oy. Punta durag trabaho. Ang niya, sukmagon day ko di bus tutoy. sa tanang bahay Nel, sa totoy gyud. May magituyo na nako nga tutoy maigo. Ang cellphone man ang tato niya nga akong dapugon. Saba di ay cellphone na pugon. Kuminungdan. Wa baya ko makauyon anak nila. Ayaw ano dapat labi na kay babae kining imong manghod. Mo na din na mugara na siya kay inyo mga laban-lamanan. Nagit Kuya Moy. Ikaw, dagko sa kikagbaba na. Daig sumbong-sumbong. Ate ka naman na yung hilak-hilak ba? Nga sakit? Bisan huwag yun. Ay, sakit ba yata? Sakit na Nel. Kay namukol na ning imong manghod. Sakit nang yan totoy ug mo'y matandugan. Sakit. Hila mo'y. Nako dito be. Gasin na to mga plato dito. Sasoy, kapoy ba yan eh? May magtrabaho ng laki panghugas ng plato, di man? Wa na, late na gid ko sa flag ceremony. Okay. Dahil, oy, ayang kaabot pa taglayan sa flag raising ceremony. Nakita ni nako na naglayan ng mga estudyante. Wata ko, Mayrin. Dagan, oy. Kalit na ka. Dagan pa dyan. Oh, ano kalit na pagulo? Tama ba? Sakit ang wana kong tutoy, Mayrin. Hello, maog ba? Mauna, Mayrin. Gisukmag sa akong kuya ang akong tutoy. Sakit kayo. Og karon lang ko kabantay ba nga. Og mudagan day ko. Umahago. Mas musakit kasi ag maayo. Ay, ingon ako mama. Natural manggid ko na namang sakit at ang totoy kon mamukol na ta. Masakit gani kinasukmagan sa akong kuya. Na, ingon na ba akong mama? Nga diligid ko na ipatandog atong totoy. O baka likayan nga mapangka. Kay makanser ko no. Ha? Kanser? Years old ko, dihang namukol na ko o gisukmag sa akong kuya ang akong wanga tutoy. Sakit gid siya as in, gidadarat to nako. Apan pagpanlabay sa mga adlaw, akong namatikdan nga kung mudagan ko o mahago ko, musakit man ang akong tutoy. Bisan kadiyot ra kong mudagan, mukalit lang gid siya og sakit. Wa pa gid ko kapa-check up, kinahibaw manggug ko nga lisod mi. Hangtod nga nag 13 years old ko, magtuyok-tuyok naman ang pagsakit sa akong tutoy. Unya, Naunsa? sakit lagi ang akong tutoy, ma. Lain man kaayo ang kasakit mo, uy. Ikaw basad ba? Ngano bang bisad og matuog magbra ka man? Ha? Kay nga naman di ay, ma? Makadaot na. Kay mahuom ang atong totoy. Mao ba, ma? Tibok adlaw baya ka nagbra sa eskwelahan. Unya hangtod pa din hisbay, unya ikatuog nimo magbra ka pa. Wa nimo papahuwaya ang imong totoy anong bra. Makadaot na. Ma, Ako gani, na kita kabagod anak ko magbra ko dinis ato, ha? Magbra ra gyud ko kon mulakaw ko. Kung dunay paliton sa merkado o baka musimba. Pero og niara ko dinis ato, di ko magbra oy. Kay makadaot ang magsigig sulob og bra. ma. Ala, magbra ba yak matug. Pero wa man masakit ang akong tutoy. Mao ba, may? Lain lagi gyud ning ako? Ay, ako bang pasabot, dili na ko hubuon akong braba, pero tangtangan na ko og hook gani sa likod, aron mo luag. Pero, dili na ko hubuon tanan ang bra, kay kapoy kag taod nig matas buntag. Kay manilig baya ako sa sayo sa among nataran, kapoy tabon-tabon sa dughan kun watay bra. Mao gani. Mao nang dili ko manangtang og bra, kay hasol kaayo og taod-taod. Kinahanglan patang maghubo aron magbra. Pero, sundo ka lang akong gibuhat. Paluagi lang ba? Nya, i-unhook ba ang imong bra sa likod, tangtangan nimo og hook, aron maluag ang imong paminaw. Suwayan ko na, Mayrin. Salamat. Katuog na uting, oy. Naunsa man kang naghigda na kunuhay, apan sige pa manggakag tuplok anong imong cellphone. May gitan-aw pa kong assignment na mo, ma. Naa sa among group chat good. Oh, nada de sa cellphone ng mga assignment ron. Wa nas notebook.
mama, uy. Manghikap ang kagtutoy, uy. Sakit ra ba nagikapon akong tutoy? Magbra man lagi ka. Di ba giing nanta ka nga dili magbra kon matuog? Gipaluagan ko naman gud na, ma. Gitangtangan ako og hook sa likod. Ay hubuon lagi gyud ang bra, uy. Dili na lagi magbrag matuog kay makadaot lagi na. Onya, sige ra ba kang mo sa sakit sa imong tutoy? Kahit unsad kag huwat kang matinod ang giingon sa imong amiga nga makanser ng pagsigig sakit sa imong tutoy. Wa ba yatay kwartang ikapa ospital nimo, Oteng? Kung makanser ka ha, Oteng? Ma. Hangtod karon nga 14 years old nako, niapag gihapon ang pagmu nako sa pagsakit sa akong tutoy, ilabi na kon mahago ko. Ilabi na kon padung na sa akong regla. Wa pagit ko kapa-check up ani, kay gawas nga wa ko kahibaw ug asa ko pa-check up. Wa pasad mi kwarta para ana. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, normal lang ba ning magsakit ang akong tutoy, ilabi na kon padung na ko reglahon? Ngano man? Ikaduhang pangutana, ingon ang akong mama, makadaot ko nun ng way hubo-hubo og bra matug. Tinuod ba na? Mao ka ni hinungdan sa pagsakit sa akong tutoy? Unsay connection ana? Ikatulong pangutana, tihang 12 years pa ko nga namukol na, gisumbag sa akong kuya ang akong tutoy. Mao ba sab kato ang hinungdan kung nganong magsigig sakit ang akong tutoy? Ikaupat og katapusan, may panahon nga grabe ang pagsakit sa akong tutoy, nga murag magtuyok-tuyok sa akong tutoy ang kasakit. Kung mudagan ko bisag kadiyot lang, musakit na siya. Posible ba nga mahimo ning cancer sa tutoy? Asa man ko pa-check up ani? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Uting. Mayong adlaw mga suging tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra, makig-uban kaninyo sa inyong mga kalibo ug gubunhap sa kinabuhi. Muhatag og tambag og solusyon sa mga problemang punto medikal, personal, legal, behavioral, emosyonal ug problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran diri kanamo. Pwede kanyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page or sa among buhaton diri sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong magtatampo karong adlaw si Uting, 14 years old, wala niya gibutang ang iyang address, punto medical. Suma sa nabati nato ganyan sa drama, 12 anyos ba siyang dihang gisukmag sa iyang kuya ang iyang tutoy tungod sa ilang away. Gikan adto, magsige na siya og mulo nga musakit ang iyang tutoy. Ilabi na kung panahon nga padulong na ang iyang regla. May panahon sab nga subrahan siya sa kahago. Bisag makadagan lang siya kadiyot, musakit na. Ug mao matud pa sa iyang mama, makadaot sab kuno nga magbra kung matulog. Wala siya makapacheck up kay wala siya kahibalo asa siya pa-check up. Madlok sab siya nga musulti siya ang amiga kay basin kung makanser siya. Sumo na atong nabati ganiya sa drama. So mayong pagpaminaw day ni Mario Dag Tangkay ug ni Winael Bintulan diya sa Carcar City. So the same is true with the Nick Garul diya sa Mualbual. Oh, musta ka diya Nick? Anaot nga malayo mo diya sa COVID-19 nga mga problema. So unang pangutana ni Uting, normal lang ba nang magsakit ang akong tutoy ilabi na kung padulong nako reglahon? Nga naman, yes, mutinder ng tutoy sa babae kung padulong na sa regla because hormonal mo ganyan siya ting, no? Has something to do with the level of estrogen and progesterone dihang dapita. So ayaw mo kay bulo nga ito sa naminaw karon nga mutinder na siya. Buto pa sa kung mutinder, kada bang kung imong hikapon medyo sakit-sakit yung gamay, no? So expected na siya. Ikaduhang pangutana, ingon sa akong mama, makadaot ko nang walay hubo-hubo sa bra ko matulog. Tinuod ba na? Mao ka nang hinungdan sa pagsakit sa akong tutoy? Unsay connection ana? Well, nothing wrong with that as long as comfortable ka. So dili man na siya makakus og unsa diha nga mga problema kung dili lang siya kayo siya hugot or wired. Kay kung musulot ka og bra nga hugot nga mo lakra na sa imong panit ang iyang garter or iyang kuan, mag-compromise man gud ang blood supply dihang dapita.
dili ang blood supply kundi ang nervous supply, ang nervous system nimo. So kung makakos na siya irritation, ang bibili ron ma-infected, no? Kung balikon okay ra gyud na basta ang imong bra ang gisulot, dili hugot, dili siya wired, no? Kay makakos ni siya impediment or kanang kadaot sa blood supply dang napita while natulog ka. Ikatulong pangutana, dihang 12 anyos pa ko namukol na gisumbag ko sa akong kuya sa tutoy. Mao basag to ang hinungdan kung nganong sigig sakit ang akong tutoy karon. Well, dugay naman to, duha ka tuig naman ang nalabay. Kato panahon na tingali, pero karon I don't think so nga mao nay hinungdan, no? So kinahanglan nga magpakuan jud ka, magpamamogram gid tingali ka, mao ni sunod imong pangutana, no? Panahon nga grabe ng pagsakit sa akong tutoy, nga murag magtuyok-tuyok akong tutoy sa kasakit. Kung mudagan ko bisag kadyot lang, musakit na siya. Posible ba ning mahimong cancer asa man ko magpa-check up? Well, mo kuan ka, mo submit ka for ultrasound sa breast. Kanang ultrasound sa breast amo nang gitawag og mammogram, no? So naa tay mga kahimanan ana, wa man nimo gisulti kung asang dapita ka nagpuyo, pero naa tay mga kahimanan ni ana nga musuta kung naabay problema ang imong tutoy na makuha niya sa resulta sa atong mammogram. Alright? So according to the Chungwa Hospital Pediatric Alumni Association, bili pasabot nga kanang giingon bitaw nato og kanang modified GCQ nga wala na diha ang COVID-19 virus. Naara gihapon, no? So, nga modified GCQ na ta wala na ang COVID-19 virus. So ato lang pong pag tumanon tong atong tulo ka mga guideline, wear your face mask, apil ang ilong pagtabo na, nya wash your hands with alcohol and soap, and then social distancing. Alright? So, daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa itong programa. Kini ang akong suliran sa makausapa ako si Dr. Rene Obra. Mahingon, hinaot nga na sa nagkutlo ng mga pagtuluran karong adlaw. Dili ka mo maulaw o maikog nga mo padala sa inyong mga sulat-suliran kay walay exempted ni ani. With my partner, Tony Bathan, kami maningkamot nga muhatag og kulor sa inyong kinabuhi. So, gikan ka na mo diri sa radio mo nationwide. Tatak Aremen, daghang salamat ug maayong adlaw.